Gituyo sa mga pulis nga sa tubangan sa mga dinakpan gihimo ang inventory sa mga ebidensya aron transparent ang tanan. Kini ang resulta sa joint drug buy-bust operation sa mga pulis sa Digo City ug ubang unit sa PNP pasado alas 6 kagabi Nobyembre 9 sa Purok Chico, Luna Gomez Streets, Barangay Zone 3. Kung asa giingong drug den di ay ang ilang nasudlan. Ang mga nasignit nga ebidensya gilangkuban sa napulo ka mga sachets nga adunay sulod sa gituang shabu, marked money, .38 revolver, shabu paraphernalia o mga cellphones. Nakakuha pagyud ang mga pulis og empty sachet nga adunay residue sa gituang shabu. Giilas sa mga pulis ang mga nadakpan nga sila Roy Matura Kadungog nga gitudlo sa mga pulis nga drug den maintainer, Bonifer Tabanao, Jan Odette Horolan Lim, Michael Enclonar Sabiron ug Erwin Albiso Estremos. Tanan-tanan mo balor sa 140,000 pesos ang nakuha og napalit nga gituhang shabu subay sa street market value.